5. Ang sa amo Katoliko na si Kristo na tao sa Disyembre 25. Ako pamatud-ana. Tandaan mo. Sumala sa Biblia. O yun, basahan na ka sa Biblia. Muna pagkakon ka dako. Muna na ang amahan niya. Amahan, mabasa ni mo sa Biblia. Juan 8:44. Ang amahan sa pagkakon. Mo na hinungdan nga nung wadyo ka makataon. Di kaya mo ipagtuon. Kaya ang imo ba Anong sampot mo? Kaya lain. Sige. Oh, babe. Sige. Di ka mo. Sige. Sige. Ang hinungdan nga nung ang Katoliko, nagtuo nga si Kristo, Disyembre 25. Sige. Mo ni, ang kibasihan, Kini atong mabasa sa Biblia. Sige, basahan. Sige, magbasahan ka. Sige, magbasahan ka. Sige, basahan. Wala tuhugaw sa among Pagkaon, putos buwan, no? Putos buwan, buwan. Hindi na putos buwan. Sabi na, hindi na putos buwan. Basta yung balita ka rin mo. Sige, basahan. Ako, ayaw Basahan. Oh. Imo, daot na na imo ha. Dautan na rin. Nangawan ko na. Ako hindi ka na. Kini dautan siya. Kanan. Kinsa mo na yung Biblia, dautan Sa niya. nga na. Ha? Basahan. Utol nga mo nang Oo, ya. Oh, di na dautan na nga daot. Karon, sige. Basahan yung mong Biblia. Kay basahan taga. Basahan. Kaya na magkak na to. Record ng mga. Basta pribahan taga nga ang imong amahan niya. Kaya baka ko sa tayo na sa bukana. Di atas pangtanda. Ang sa Disyembre 25. Oo, basahan. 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 Ug tungod niini, ang anghel di paibaw kang Maria nga magmabdos ka. Ug tungod niini, madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna ug ang kaguol. Sama sa hait nga espada ang Lucas 2. Manunggab ka na, bututan hait yung espada ni mo. Masahan ang Disyembre 25 ba na sa Kristo? Di ba, Mister? Di ba, Mister? Efren, di lang din niya. Ha? Ug tungod niini, madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna ug ang kaguol. Sama sa hait espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Dito sa babae nga propeta nga ginganlag anak ni Panuel sa banay ni Aser. Lucas 1. Lucas 2 mahigod din eh. Siya lipat man ta kaya na ambyo diri. 1:35. Wala gid ana 35. Kay gusto ko yung may bawang anong 25 na tao atong Ginoo. Ayaw kahadlok namon. Mo na gingon ang anghel mingon. Ayaw kahadlok Maria. Kay gikaluy-an ka sa Dios. Magmabdos ka. Sa to pa, magmabdos ka. O mga anak, usa ka lalaki. Kung nganlan mo siya Jesus. May mo siyang dako. Ug tagon siya ka anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kani sama sa iyang katigulangan nga si David o mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kangturan o dili gayon matapos ang iyang gingharian. Siya si Maria mingon, ulay ako, busa kung saon pagkahimo nini ang anghel mitubag ukod sa kanimong Espiritu Santo
ug magpabilin ang dugo sa Dios diha kanimo. Tungod niini tagon ang anak sa Dios nga balaan nga bata sa tupa sa ninyo. Balaan bata. Ang sarap to sa tuninyo. Nanamot mo ta niya. Ang atong gingunin mo, Disyembre 25 ba na taos Kristo? Ayaw pagsama sa basada na ko. Ayaw, di mabasa niyo. Ayaw, sige. Susan mo tao ko. Muna ang aman mo yawa. Ang aman sa pagkakon yawa. Mabasa mo sa Juan 8:44. Yawa yung naman. Pagitang human sa grilling pa din ako. Grilling na dyan ako, di mabasa ako. Ano makita magag-grilling niya ako? Si Kristo nagpasko, nga way pizza paminawa. Si Maria nagsabak sa lang Espiritu Santo. Asosiyete ni Manuel. Pag-iugso sa bata, mabasa sa Nimos Mateo. Nag-ingon ang Injil Gino. Jose, nganli ang bata Jesus. Way sa to ninyo. Nga po tayo sa to ninyo. Huwag kayong basa Jesus sa to ninyo. Bala bata lagi. Balay pa nga mabot na. Ang akong gingunin mo, akong gingunin mo, paminag mayo. Asa mabasa ni mo nga, si Kristo na tawag ni Simon na Chingo. Yan ang basahan niyo raw? Ireo? Basahan na raw? Kay kamo mga yawa niyo mga. Yan mabasa ko? Yan mabasa niyo? Ipabasa na ko sa Batano, no? Doon, basa ano? Kapag mabasa ni Simon 25, si Kristo nagpasko. Kaniyapang naman to. Tanaw. Ito padayon. Naman na pa yung mabasa ni Simon 25. Palaba naman na siya tao. Yapag naman yung yapag na kung wala sila pato, nga mga buang na sila. Oh, basa ko. Paminag mayahan, mabasa niya. Paminag ma si Kristo nagpasko nga way pizza dili Disyembre 25. Paminaw ano katon ka. Si Kristo nagsugo pagpaiyaw o nating karniro ni Juan o ni Pedro. Ikaw ilang kaunod sa panihapon sa Pasko ni Kristo. Ikaw na usang dagam na ang imong amahan. Yawa, mabasa sa 1:8:44. Padayon ay sige baro-baro. Sige ang imong ibasa. Pagkatao ba to Kristo? Pagkatao Kristo bang sa tao kay mayabag naman na imong kauban. Wa pa kita mo man, iyan ang pukman. Tawa, wa pa ta mo man. Sa paghumanin mo ay yamingon ikaw. Si Kristo mao sa tuninyo. Pusa. Ito na usan mo tawag. Liso na. Sa nang magawa. Liso na ganun. Bago na. Ato pa dili na ko nini padayon. Kristo masamag padayon na. Huwag mo basa. Inyo ni Biblia. Inyo ni Biblia. Basa. Si Kristo paminaw. Si Kristo nagpasko. Gisugo na si Juan ug si Pedro. Pag ihaw nating karniro, kay atong ipanihapon sa akong Pasko. Mao na siya, white pizza niya pa sa ano ka? Gani mo. Sige, ay pagkaunang ang mahal niya niya. Asahan naman ko. Video sinasiya, video. Sige na ito na ipadayon. Sige lang kang ingon sa tuninyo, Mausi. Kristo, wag kita magkisgo to na. Ingon ko, wala ang bata sa tapas, kita sila. Sa ito ninyo. Ayaw, abot sa kanyo. Pasko, ha? Ayaw natin sabihin, ha? So, ato ipadayon. Diba? Oo, nena. Ato ipadayon. Nena, ako nang ipabasa. Muna na ikaw, ang imong amahan ni Yahwa. Juan 8:44. Ang amahan sa baka. Yahwa ang may amahan ni mo. Ikay na magkakita. Isang may baka ko. Kaya akong ipatistigo. So, may mabasa niyo. Nasi Kristo. Ay, mo ay mabasa lagi. Inyo ni Biblia. Ngayon mo muna ka. Padayon na to. Pulos mo baka. Hawa na ano dili. Amahan mo na. Kaya may saring ko rin yan. Anong dili ko ang amahan? Kakap. Kamu may tutulungan ako. Dili ka yung tutulungan. Tawa. Dali mga Ata pasang. amahan mo. Ata na pasang. Sumpay na. Sumpay. Dali mo basa. Dali lang kayo. Trilling pagkakaning ako. Tili mo sa tili. Nili ka sa tuninyo. Mo Jesus Christ. Kinat sila. Tanong mo lang katalo mo. Wala kay grado day. Amay, tinarangan.
Kinat sila sa Tinignan. balaang bata. Di mo na. Ang atong bahok mo na. Karon. Atong bahok Ato mo. rin pa day. Kaya nag-isgot pa ka. Ako di ba siya ko mo. Para lang yun na dahil ako matubang. Eh, Sige eh. ka kinganana. Bahok mo ta ka. Tama. Anong kato ka oh? Maunin Dong, kan. ikaw nga po desisyon na yun. Kinsa ni Dong? Yan Dong. Sa tunay nyo. O Katolik pa na gina siya, Dong. Mo ni Jesus Ayun, Christ. Katolik pa na gina siya. Ano ba? Kini Dong, kinsa ni Dong? Anak na. Katolik ko dyan po no. Jesus Christ. Jesus Christ kadungog ha? Yeah. Nya nga anong may Katolik ko ni siya nabili. Mo ni si Jesus Christ. Pamino. Ngano mingon ka mo na Jesus Christ? Amo Ang ni. nga ba ko? Amo ni. Oh? Ah. Oh, sa magtuon mo. Sa iyo ka Niyabang, niyabang ni Lord. No, pero. Salamat ha. Oh, Katolik ko na ka. ay, katoliko. Nayapang. Nagayapang, kaya ko kunraw. Oh, nalimang gani oh. Oh, dili ni malalis yun, Santo Niño, Santo Niño. Dili ni gini Santo Niño mo, Jesus Christ. Muna ikaw badlungon juga. Muna nga imong amahan. Yawa yun, mabasa. salamat nga. Basa man Nga, imong gini Juan ginada. 8:44. Nga nga amahan sa pagkakyaw. Oh, you know? Yari ka ko? Oh, Katolik Basta na imong ko sa YouTube na to. Katolik ko na lagi ni siya. YouTube na yung cellphone. Salamat ha. Ah. Katolik ko na ka. YouTube na kay. Akong ipatype ni mo ang Kingdom of Lucifer. Gini, ang gagunitan ni Lucifer. Oh, Illuminati man eh. Kingdom of Lucifer. Gini, oh, Ya, ikaw ang Katolik ko. gagunitan mo Illuminati. Kingdom of Lucifer. Ito Oh, pa ikaw na Katolik nakita na ni ko. Budong. Kami kinadaan na. Nakita na ni Budong. Kami din. Oh, Oh. nakita na ni Budong. Oh, nga nung naghambog sa lalong. Asa tunay niyo mo, Jesus Christ. Tanawa ko na. Oh, di ang amalan ni Yahweh. Ang amalan sa pagkakyaw. Oh, mabasa sa 1:8:44. Ang amalan sa Oy, ay nagilapti. Dinahin niyo ayaw. Ayaw nagilapti na. Ayaw magilapot na kay Biblia nga piki. Ayaw. Yung kain nyo na. Ayaw pagilapot. Yung maning Biblia. Oh, ayaw pagilapot to. Kaya wag kag maunay. Oh, Kaya wag. kalima ka sa tunay niyo na corona. Oo. Pero si Kristo ang iyang corona. Tulo? Oh, Katoliko na Juday ka. Pribahan ka nga. Katoliko Ang na Juday imong ka. amahan Yawa. Oo. Mabasa Juan 8:44. Isa mayaman sa baka. Oo. Yawa, wala. Yawa na ang kana. Juan 8:44. Mo basa. Imong kana. Katoliko na Juday ka. Salamat ha. Dahil pagkatulig ko. Kaya kini ay dipinsa ko ni siyo mga bakat. Kaya sige mo mapatuo nga. Sa tuloy mo, Jesus Christ. Tuloy mo na. Magkadipinsa ka, Jesus Katoliko. Christ. Oh, Jesus Christ. Kini Bethlehem, Israel. Kini Espanya. Nanay tinundi ka sa Espanya. Kini Santos man nga patay. Kini Diyos man eh. O yan ka. Diyos yung mga gospel, Jesus Christ. O yan. Mabasa ni Mas Nicodos. Baka pangutana. O yun ka. Sa tunin yun na. Santo na yun, Dinis Cristo. Sa to pa bala ng bata. Hindi, ang balaan mo na eh. Ang balaan mo na eh. Yung bala Ang ang balaan bata. ng bata niya eh. Ang bala ang bata. Ang balaan Sa tunin yun. Ang balaan ng bata niya. Basahan ka sila. Basahan ka. Basahan ka sa Biblia. Mabasa niyo mo sa Biblia. Mateo 1:23. Si Maria nagsabak sa lang Espiritu Santo. Sunod siya diyan, Emmanuel. Pag-ibukso sa bata. Mabasa sa libro. Mateo 1:25. Pag-ibukso sa bata ang iyong nag-angels gino. Usi, Ana Maria, usi, nganli ang bata, Jesus. So, may labot sa to ninyo lang. Sa upo sa to. Sa upo sa to. Isag Emmanuel. Kung Emmanuel, Emmanuel sa to ninyo. Ang mabasa ni mo sa Biblia, basa, naka-Biblia. Ana. Ang santo ninyo, Diyos, Diyos, ani? Ika ni sa Espanya. Asa mabasa sa Si Jeremias, 10 versikulo, 8 na hindi basa. Ni sa tunin. Basa. Ha? Sa tunin niyo. Kisa may gikas sa Espanya. Mabasa sa tunin. Gikas sa Espanya. Kini gikas sa Espanya. Mabasa sa tunin. Gikas sa Espanya. Mao na yan sa tunin. Muna yan yung simba Diyos Diyosan. Santos na patay ninyong kami. Oh?
Karinig, yung dakin ni Fred. Saan naman tayo yung pamutan na Disyembre 25? Awa na kay Kuyawan kay Disimbre, hindi gibasa na nito na siya cellphone ay. Si Kristo ang matawag Disimbre 25. Nagpasko siya, nagpayaw pa. Nating karnero. Kaya gibasa din ang Biblia. Ang imong gibat bakak. Mula ang imong mamahan yawa. Ipadayon na Ayun, to. Mula sa bakak yawa. Ipadayon na to. Pero mas Amin na, amin na. Anong Disyembre 25 ang gisaulog sa mga Katoliko? Ha, ito ipadayon. Ha, kay Isa na na Diyos tao. Kami na, sa. Ay, sa ilog lagi ano magkanton ka na. Hindi ka mo yung magtuon ako. Ato sa. Sige lang mo pumagkak mga animala mo. Pauwi na kamuan. Si Maria miingon sa anghel. Unya. Ulay ako. O busa, unsa man pagkimo nini ang anghel mitubag. Mukunsad kanimong Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Ug tungod nini tawag anak sa Dios ang balaang bata. Hinumdumi. Kasi nga, sa tunin nyo, kisingan. Kasi nga, nganli. Sa tunin nyo ba, Jesus ba? Nganli. Kanili lagi. Nganli lagi. Nganli niya. Ay, Jesus. Nga, oh, Jesus ba? Oh. Jesus ka, gini mo. Jesus ba na nabuhang nga ka? Nga, ano ba yung mga sa tunin nyo? Jesus ba na yan? Wala ang bata lagi ni Nang Jesus. nayabag yung ibig sa tao ba? Pinayabag ang ibig Jesus sa mo tao. ang balaang Pag bata. ipumunta na taga, kasi nga sa bata, balaan na bata. Jesus, ni ano ba yung mga sa tunin nyo? Yabag ang ibig. Yung nagayabag ng mga mga bata. Salaan nga bata. Sa to pa. Nausan mo Balaan bata. mo na nga pribata Sa to ka. pa kay balaan Pribata bata. ka nga. Santo ninyo. Ang imong mamahan yawa. Ang aman sa pagkat yawa, pamina. Ito'y padayon. Ano mo kanto na? Ay, padayon. Mabasa rin mo Ay, Biblia. mapitan. Juan 8:44. Yang aman sa pagkat yawa. Kung ba rin bakak ninyo? Kisi-kisi na. Dili mo Kaya kisi-kisi. naman magkawa na kung magbuwag na. Managingon diri nga mukonsad ka nimong Espiritu Santo o ang gahom sa Diyos o ang balang bata pagkatabog anak sa Diyos o hinumdumi na mao na niya ito bag hinumdumi ang imong parinting nga si Elizabeth giingon nga Dong, dili ano? anak apan karon Bahay kay Dani. unom Karoon na yung cellphone no? bulan na tanaw Ngarilong, mabasa ako ito ka siya buwang. Kaya yan po yung mabasa ka rin. Ngari, pamina kay. Ang bata mo. Wala yung jig O timan ang imong agaw karon nga si Elizabeth naanas ikaunom ka bulan sa pagsaba. Kinsa man ang iyang gisaba? Oh. Si San Juan. Layo. Oo, na San Juan. Unya, kanus ang manataw sa San Juan. Di ba? June 24, mabitaw mga ligo, tagdagan. Kay June 24. O na adlaw sa pag kanang panganak ni Elizabeth kang Juan. Sa to pa, maguwang man siya unong kabuhan kaniyo man. Ay, magmabdos ka. Buwang ina. Oy, pamina, oy. Oy, di mabasa o. Na ikaw, usagawang mo. Inay simbahan ni mo ang Diyos nga walay kamatayon. Ang imo nyo gisimba. Larawan, paregnaw ninyo duwa. Mga buwag. Diyos 24, na unong na Di ay mabasa o. Di bisa magbasa naman. siya unong. Maalam pero ni siya. Maalam sa siya. Inay simbahan ninyo ang Diyos nga walay kamatayon. Ang inyo nung gisimba. Ribultog larawan, paregnahong nimo. Mga buwang na mo. Di na malalis. Doon ba? Diyan mabasa ang Biblia. Tulo naman kabuhan si Kristo sa June 24. Muya sa Sampa di ay. Tulong kabuhan. Wag Para ina. matao si Kristo. Sige lang magpamakan. Si Kristo nagpasko, why? Dili, why pizza? Disimbre 25. Inyo man ito isun ang Biblia. Muna yung diferensya ninyo. Inyo man ito isun. Ang kanang mahutiyo, kanang hindi ka gabi, lain naman ang adlaw. Lahi naman ang adlaw. Inyo to isun. Mauna nga may 5 taon. Bakak mo na ang inyong gibuhat. Muna nga nga mahal.
ang amahan sa pagkakyawa gina may mabasa Juan 8:44 nga ang amahan na nito usa na no YouTube na no kay taga ato nang na-texto no mga bugat kayo YouTube na Ina YouTube patay ko na yung kingdom mo Lucifer ang gagunitan ni si Lucifer naara yan inalago sa YouTube na kay ang gagunitan ni si Lucifer why mabasa dito ano'y nag-ipabasa dito wala siya cellphone no si Kristo nagpasko nga dili Disyembre 25 si Kristo nagsugo nilang Juan og ni Pedro pagpaiyaw og nating karnero aron ipanihapon ni silang Pasko why Disyembre 25 ngano na Dili mo na Pasko Nanasan mo lang na ginagawa nyo. Mo ba nila pagkatao? Nagpasko matag Disyembre 25. Damay, Oh, lagi na. Pasko. Dili baka. Kisa mo yamahanin mo. Paminaw ay. Paminaw ang Dili ikaw mo hindi ka po. Dili ay. Hindi ka wagin na. Wagin na mag-ingon na rin nga. Wagin na mag-ingon sa pagkapanahon niya. Ang iya, di ka mo ini maminaw. Muna magtuon ito. Kaya hindi ba? Hindi mo tutuan ako. Magdapat ka. Abalaan ang bata, Jesus. Dili sa ito ninyo. Balaan nga bata, mao si... Ang balaan nga bata, mao si Jesus. Dili sa ito ninyo. Kaya nari, tinuda doon rin. Ang kadaan namin sa Madilan, April 14, 15, 21. Araw kay bawa ka. Mabasa na mo Jeremias 10 versikulo, sunimi, Diyos-Diyusan. Nagkikan sa Espanya na yung mabasa. Sa o nang inyong sa muglubog. Huwag kang binaw Sa ay, Jeremias. Sa muglubog. Nagpawa na ka sa kutuba. Ano na December 25? Hindi mo ay mabasa din eh. Tanawa. Usang tao ka na hindi mabasa din. Hindi mo may mabasa. Ako sa ka man binaw. Para to sa ilang Sige kang yaw-yaw. Uminaw. Saan ako pagtuwa ng mga Biblia may akong ituwa? Saan mo pagtungo ang Ang pamilya? ako tuwa ng Biblia. Dili ko mutuwa ng iyong mga... Biblia mo ito kang gibasa. Ay, mabasa ng Disyembre 25. Naalagi ka. Ay, lagi mabasa. Punta, unong Ay, kabuhan. mababa na sa ano. Pero magpunta makakunom kabuhan. Uy, mauwi mo sa akin. Sa istorya. Ang anghel na Ay, ingon. kukuha ng pulo sa ginagoy. Ang imong igagaw sa Isabel, imana sa ikaunom kabuhay nga Jesus, pagmabdos. nalabot ang Elisabeth ay mabdos. Kinsa man eh. Si Kristo nga nung natawa mag Disyembre 25, magkapasto na. Why Disyembre 25 mapasa diriyo? Bakla. Nang di makamubasa ni. Tahon lagi. Kwenta pa. Nga nung magkwenta pa man ka. Nga naamay mabasa nga si Kristo nagpaihaw og nating karniro sa iyang Pasko ipanihapon nila. Why pizza? Paminaw lagi. Ikaw ang base. Para sa base. Nga nung mangita pagkagbase engineering. Ano makinta nito? Nga nung kwenta ka, ako pa'y mukwenta. Ha? Ako pa'y mukwenta. Ako pa'y mabasa din nga. Nga Disyembre 25. Nga nung imong na kwentahon. Nga iplastada ang ginadrig na pa'y mabasa. Dili. Ayaw pagkwenta ginamaon. Unong kabuhan, paminaw lagi. Pagkagaya, magkalas din. Nga nung magkwenta-kwenta pa. Nga nung Pagbuwang o unong ay yung nabubuhan ni Kristo. nga pagkatao Kristo nag-iwan Maon lagi sa anghel lagi. Kusi nganli ang batang Jesus waya apila sa to ninyo Ang anong niyo magahan sa to ato ninyo mo Jesus pagkatao. nanyabag Ang Kusi gisugo niya ang bana ni Maria Kusi nganli ang batang Jesus wag ibingon ang Jesus, Ginoo. kita na ito, gisgutan. Oh, ganun ba yung magahan sa to ninyo Dili din siya mga bata. Santo ninyo, Dili ba naman ang bata Dili, ang santo ninyo? Jesus, gina. Anya, dili sa balaan. Dili, balaan nga baga, Jesus. Dili, santo ninyo. Santo ninyo.
Ambala, Unsa may kinasilanan pala ang nga bata? mahisod mo sa kakritsila. Unsa may Nga mabasa unsa niya. may kinasilanan? Ingat sila ni nga. Ikarigay mo gigikan sa Espanya. Ikarigay mo gigikan sa Espanya. Unya ka sa kinasilanan di mo. Direct may agot. Oh. Ano ka, di ba ingo ka gikan sa Espanya? Anong lambo patay nga na may buhay, kisa may buhay. Ay, nasa- Jesus Christ. Ganun na, gaingon ka, may paminaw. Na sila buhay nga santos. Ikos ka ganina, gikan sa Espanya. Ang ginagawa patay. Atong Kisa may buhay kinasilanan nga santos sila. Espanya, Espanyol. Santo Papa. Di ba sila mag-abos sa Santo Papa? May simbahan nangayapa. Muna ang gingaligbuang sa Diyos. Kani sila. Di may mabasa din. Paminaw Oo, di lagi. mabasa. Ingon ka, di ba gikan sa Mabasa Espanya? rin mo sa Roma 1. Maalam kuno ka. Maalam sa sila. Inasimbahan mo ang Diyos yung walay kamatayon. Ang imo nung gisimba. Ang imong naw. Mga puwara kayo, imo. na malalis. Klaro kayo nga nanikas. Ikaw ay baka kung kayo nanikas. Basa. Imo dia, imo. Ang imong naw. Oh, ano naman imo? Larawan Hindi, pareha basa ko, og imo. dagway nimo. Na. Larawan pareha og dagway nimo. Na, basa. Uantay mo. Sa Una ang nanikas imong ka. Una ang imong amahan, yawa gid mabasa sa nimo. Juan 8:44 ang mas pag. Pulos ni bakakinyo. Sa kini na namin Ikaw, no. makak na mga kandani ka. Barek dagwa hindi mo. Pulos ni bakak bisa kini yun. Inaw na. Mutuo ka doon nga. Kana kalak-kalak bitsa uno sa anong diri all since day. Nangamatay ko ng mga santos bitsa uno. Sinigin mo. Kana din all since day. Kalak-kalak mo. May nangamatay. Someday. May nangamatay sa pizza uno. Someday na gano'n. Gano'n nagkalakalang Awa mo ko pizza na uno. ng interview. Pizza uno. Gano'n nagkalakalang mo pizza uno pagka pizza dos. Sa ulo. Oh, Kadili sos kayo there. may Gano'n nangamatay. magsaulog mo nga huwag mo matay pizza uno ng Bible. Gano'n padlumong mo. Saan na tumagtupag ang Padlumong. Di mo katubagan na. Kaya mga padlumong mo. Ang mga santos, huwag mga matay pizza uno ng Bible. Mga tao sa mga matay pizza dos ng Bible. Di ba kakuturo sa inyo? Inyong ipatuos mga tao. Ano magkalakalang mo pizza dos eh? Nya, Pizza uno, pizza dos. Nya, nagtuok. Ang sa may pagtuok. Nga nangamatay na sa las pizza dos. Ano yung lagi mo Oh, magkalakalang pag pizza sa dos? ulog lagi, dili na magpakamatay. Ang saulog, sulyada ka. Sa akong mama, magsaulog ko. Disimbre 4, mato ko sa minteryo, manakot ko. Kaya akong mama namatay Disimbre 4. Asaman, asaman. Ha? Asaman. Na, minteryo! Nitay sa katoliko sa. Kana katoliko ka dili ka Ang inyong madahig. Ang inyong madahig. Tanawa. Tulik ko lagi na yun. Mato ko dito.